Hurot-hurot na karon ang supply sa bakuna sa Dakbayan sa Talisay tungod ni rin nangayo sila og dugang supply sa Department of Health. Ang report ni Fimarin Dumabok. Sa 1,500 ka mga doses sa bakuna nga nadawat sa Dakbayan sa Talisay sa niaging Lunes, 341 na lang ang gitiwas karong adlaw. Nabantayan sa Talisay City Health Office nga nagkadaghan ang mga taga-Dakbayan nga nagpabakuna. Subay niini, nangayo og dugang 2,000 ka mga doses sa bakuna ang Talisay City Health Office. Nakabakuna ng Dakbayan og dulaan sa 20% sa 4,500 sa mga senior citizen nga naa sa ilang master list. Nanawag namin sa Provincial Health Office na kontak si Dr. Agiango o si Lorraine, ihatag nila karon ng additional nga 2,000 doses AstraZeneca. Gawas sa bagong mga nagpabakuna, namalik na usab ang mga senior citizen alang sa ilang second dose. Hinungdan nga gibahin og duha ka vaccination site ang Lagtang Gym. Usa sa nakakumpleto na sa duha ka doses sa bakuna si Executive Justice Gabriel Ingles sa Court of Appeals Cebu Station. Dili lang kay protection sa atong kagalingon, kundi magpatabang sa ita nga ma-protehir ang uban. Unless nga maka-vaccinate siguro og 70% nga maka-develop tag herd immunity. Samtang sabutan pa sa Emergency Operations Center o Talisay City Mayor ang pamaagi sa pag-avail sa geolocate nga Pfizer vaccine alang sa taga Talisay City. Uba ni John Sulon. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak.